guys, this is Eric of Vivo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share po. Please po. Part 2 na ni siya guys. So, kung makaka-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat po. Mana dia mong kaon? Imong ako sa tuhod ka, gihagwa ni Papa, maong galuya. Binar. Bilar. Ano sa maluya? Binar lang. Say, kay mata din nag alas 3 sa guwaon ni Papa. Yagwa. Yagwa, mo din na malaw mang mata, kay sayo ka ng mata. Agwa siya. Kung may ginan sila, dagkot kung mo diha, oy, kadoon naman anak. Yan, di ka doon si Cedric ba, no? Saan na doon? Nanagkot. Kadoon na siya. Sakit kamay? Ay, sige gagwaon, mo din ang mabilar, nalaw mong mata. Sino po dapat? Nabitan ng hirot. Hindi lang ito, namin ng hirot. Ayaw lang magminaw. Magminaw, tumakas mo ka. Ano, maginaw mo ka? Pas mo ba na? Hindi ko kaya nga. Kahit! Taman, say dia! Natulog na? Apoy ng kamot. Wala naman, bro. Gawin dyan ba? Wala, relax na lawas. Tulog na, say. Sama. Nakagawa na, ulit ako yan. Pas mo. Nada, si Bungon. Ang kamay. Tingnan mag, ano, nakata, may apon. Tingnan si Mina. Umulan. Huwag ikon mo lang, manak ka. May apon lang ba? Sa 28 ha. Saka mo ko napiligab dito? Ay, say. Sa 28, manakat na dito sa Kuan. May apon lang. Bukid. 28. Say! Usay! Natog na kagsayo, say. Usog na po signal. Wow, signal sa ayan. Tulog kagsayo, say. Sa 20, dito taman yapon sa Kuan, matutungan, bukid.
Ako nila pa? Kasi ulan ba? Nga, Pinagdag na yung umulan. wala mo ito mag-book. Kaya matawag naman ka. Dili manawag lang kung magpabook ka sa balay. O gani, pwede. Wala diretso ro ay. Hindi din pwede manawag ito mangutan na ulan diha. Hindi pwede. Hindi sa number ka ha. Ano dag mo lang? Kung may kaulan. Kakak nag-ulan. No problem. Ayahay! Zay! Isay! Ikaw na ka, Zay? Ikaw na ka, Lau, Isay? Ang microphone, nasa na? Ang kalamay. Para matarong ang pulso mo, no? Para magaan-gaan ba? Dahil may tirang bukat, bukatan sa mo to eh. Bukat na kayo. Ha, ha, ha. Well, yaya mother ay dahig-dahig-da lang. Kapil lang siya sa workshop. Aman. Ah, nagilot pa, wala kami kaon. Hindi, way kaon. Kaon na. Ngayon naman, nalaglo mo. Tudlo na kwak na ako ako. Oh, oh. Ay, mo lang nakataglo ah. Monta di ko. Monta di ma'am. Ha? Oh. Ano man? Ano man? Ha? Gusto kayo kadaya mo. Ito ba ang ginaigyok? Ito mo lang ako. Ano? Charge please. Saka daw. Oh. Nagdagan ka? Sa mador? Sa mador? Sa desyumi? Oh, magsilpon, magsigana-ana. Ana-ana. Ukot sa ulo. Naunggoy. Ana-ana. Loob mo. Anak na. Ba ito? Ipakuan ni Ganggang ang kuan. Oh Lord. Tama na mo.
no. Si malinta na imong baboy o pagkaon. Ikuan gang, ang color gang. Color. Giredyo dito, mang. Ang katong playa, mang. Mang. Giredyo dito. Isra namin sa girid, mang gusto. Narid ang gano'n kinadakpan. Sabong. Ha? Giredyo dito? Tama ramang buhot. Permiro, wala pa. Sige pag away. Kaya ito, nauna. Na? Nakasapong pa man eh. Dao pa kayo daw siya. Kataon-taon daw lalo. Ako man, wala mo dagan. Naawa ka mo dagan. Dagan, ano? Dagan, dito. Surat ka, surat ka. Tama naman. Surat na yun. Gusto bang ditanaw na ka? Oo, saan ka ganun? Tama ka dito, usap mo ka rin. Asa na, muto. Nangotot ka? Dato ra kag nangotot? Tanaw na ko doon, sir. Tanaw. Tanaw na yung matagang manok kayo. Ano yung kagniti ni kagniti ni Charat ka. Kaya kasunod-sunod na nakpan. Ya wala na ni-claim siya nag-away ang manok no? Yaan ang manok. Kalayo ra to buhot si Abad Santos kabalong yung buhot. Di, siring sa mga kwan. Mga pulis. Mag-share mo sa mga pulis. Try, dapat nagpapod rin o. Ano? Balita na po umas siya. Balita na po umas buhot. Sukol ba kagulan? Sukol kagulan, dili. Maabtan na gahi, maabtan. Napay pasahero. Ganun na, muna kay kalit. Dili, kung ulan na pasahero, panaugam pasahero. Nausa man, ulan na. Isumbong ko sa ikulan ni Sibili. Pagkaugma, tingnan na. Transport ka. Iharang naman. Kaya na kaya. Tanaw ka to sa nag-tiktok ang tiguang man. May kayo tiktok. Matang mo. Ah. Dalig sundan, kusi. Tamay pula anak no, na pula anak. Ilas ganggang patulog. Nay pula niya pislita. Pislita. Tuloy ka kung saan pagpatay. Dali kutsilyo. Sa pagpatay sa Diyan na pagpatay ka. sa cellphone, Tanaw daw siya sampok manok. ang tanan sa sampung sa bulok. Dali na sa sampok. Ay. Ay. Hindi ko tawag na magmamot. Dilo Ako eh. na, naliwat sa bumbong. Bunog sa sabong. Ako hilay ko sa una. Pero karon di na pwede kay nanata sa kuan. Sa banta. Tanaw lang. Agay. Agay. Sige. Natanda naman sir. Ganahan kay kuha niya kung Bapo gani yun siya.
Kapit mo sige. Agay. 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 Wala sakit eh, kaya katawa. Wala sakit eh, katawang man. Sakit eh. Yan na naman yung mga torya ko isip. Ikaw rin Pero dito. ganun na. Meron ka. Ma'am. Sinuulan, nagdool kayo ba? Idakaw, kaya pati layo ako. Kapot na yung wang polis at parte ko sugang mudagan eh, no? Nakaturbo. Or nagka-4x4 yung tao na po. Yung matik pa gino? Matik dagan na yan. Musing kanal na, nagbigagon. Wala yung sa tural ko, no? Tapos bugan. Ay lang yung pagunit. Ngayon ka yung gitar, yung gidiling nito, boss. Mas kilid. Bilin. Ila sa to balikan. Niliod sa gidalo makapil. Patay na yun. Dapat ka na ibutang daan sa kilid, no? Diba? Sa kondisyon, dirihana. Yun din ang gitugoy naman. Oo, apil mo lang gito po eh. Masaraan na sa area. Tama niya, sa kilid. Yaya na pulis. Oh, sako, suro sako. Pagsibit na na. Oh, butan na dito. Ay, bumbong. 1.5 dahil napalit sa manok. Paligya doon at yung panty. Mas lagi lang siya magpalasan. Magalit lang sa business room. Namalit nila. Lugi daw siya ay kaya kusog na kayong inom sila tatang si Angel ilang daog ka kung ilang daog pura daw sa inom mga punta Meron. sige gino mo ka daw palit na yung day red rose yan siya di na yun lugi Lugi, ay ka nang sa grupo nga mo inom, na dili mo inom. Lamang kito gusto mo inom, ay. halos pili na kainom ang po Kaya ang ending, ang pinanser, pildi. Umuy. Ang daog ko sa inom, no? Ang daog, no? Tapos tindahan. Pag daog, sa kakis, pag pildi, wala na dyan. Kaya lang mo, dagan, tapos dagan ang daog. Yung parehas, no? Tuloy daog, tuloy pildi, wala ka kaya ba? Lugi ba? Ikaw kay Minas mo ka sa manok, ikaw mo yung turko. Buwan lang. Lain mo na purpo. Ito lagi na, inom mo ito sa inom. Inis kamugas, ito na sa beer. Pagbikyo na. Hindi na pamugan, so ambisyo na Mapildi ko daog. Dapat mo daog, dala din sa kasakong bugas mo, no? Agay. Agay. Doon sa sunod, Agay. hindi na kay bugas. Agay. Ano ka ba, no? Agay. Daog ka 3 mil, boss. Palit din sa kasakong, boss, no? Iba kay, yun kasi mo masawa na ka, panabong pa dito. No, panigaw mo kaya daog, kaya uli ko sa kasako, no? Dapat, kaya kuhan kapit. Dapat gatas, no? Yung hilo kay Jalibiray dalaon, pinara 200. Ilagay kang kape, sangas kape. Sanga.
Sandal. Bunal. Dali niya. Nagandam na kong kapi niya. Dali. Pero pag abot nimo boss, nagkalag ka og tunga sa sako, okay kay boss no? Gatas boy, andam. Gatas na Boy boss. straight. Kaya pagkasunod semana na po, tunga sako lang yun. Asos, dong, di ba ba yung asawa? Di pa ka mulakaw? Ito na, kay palit. Lagaw na ba? Ulit ka dito. Malito niya kasi mo transaksyon. O kaon pag ano? Pero kada uli ni mo kay dala, asa man ka? Basta, kapay kape na rin gaswaso ng kape sa gas kape. Ano? Parte ginin, ituma gani kapiha. Kay salin pa ni sa uling. Ayan daw, Diyos ni Lord. Agay. Siguro ka basta. Agay. Wala din matanda. Singko lang. Ang sarap dito. Kapitan ba? Tabuog ng 4. Ada yung sakong bugas. Ada ko at ang lisi. Sikat pa kaya kasi ng barangay. Ada og bumbong mo. Dala og sakong bugas lagi. Nasana ni mo Ah. yan. Kaya pagkabiyago, tabangan kao ng bugas. Ada ko kay damo guguman ang sarasay nilagpan kay bubong na makay. Kada doon hatag ya lang naging pangayo no? Naging pangayo po ba no? Pamugas ni, pamugas. Pre, gatos sa tulo, gatos, 200. Ya, amigo mo juga mo 300. Hindi kay amigo sa gatos. Wala ko naghanang amigo na ko. Pagkanda ko siya. Tawa kay. Wag gid. Wag mo gukon, no? Ayun. Kana mapili ka boss, namuli ka. May kailan, wala yung bigo. Ang nanawag pag yun mo sa akin ginanggang na lang. Palit ka? Mo na maganda pamilite na lang yun. Pero udaog ka. Agaw na ha. No, kasi na isang botilya, no? Pare na yun. Palit yung isang botilya. Laka, puro botilya. Diba isa? Pag ulit balay, ulit sunod. Agay. Pag uli kada uli ni mo nga win or loss, dala yung itong asako. Pareto sa bugasmit ba? Magkanda og sige, sila yung to, bahala na. Hindi ng kapitan. Si tatay din, wala naman sa unang tatay. Pag sunod-sunod ito pildi, ako parang may nahinay na guli ay sunod-sunod na. Di na dyan sa mubalos ba? Uli na ko, pre, una ko. Demurag na sa bunso na. Uli na siya. Sugalan siya, dili sa wala si manok. Yung classmate ko, namumag sila yung anak sa sugal ng ino. Grabe sila. O sa sugal ako. O kusog, sige, o marang sa gilid. Uy, parang atras ta. Agay. Nagunit yun, gunitan daan tong dako-dako na. Kani. Mga gabi ba, wala sakit. Sa utot. Ha? Sakit. Ano na po, doon eh. Ano na po doon eh. Imot na po. Hindi na makita. Lunes, Martes, nasa Muluag. Kondisyon. Kondisyon, hilot at
Ay, ulit siya. Ako siya balay. Naturo na doon na kayo. Okay, alas 3 din. Paulit. Ang mana po. Asa na ka na? Asa naman ka? Ka? Nangaon mo? Nangaon mo? Nangaon ba mo? Ha? Dali ko kuha na kanang usa gani tayo kakuyaki. Kuyaki alam. Salamat na. Ha? Ay, nag-abot ata. Tawag ka, anli ka sige tanaw. Dili man si Benina. Nya. Hindi ba may kabalong Terus bijim, diri kabalo ka ni. Ganda. Sa ikat ng gaya ano password. Pinapalong ang got. Be, pwede ta ka pabutangan na. Duha ka buki mo piliin lang nag-asa mo gana kusog. Dikit man ni diha. Oh. Suki man ta, ipaduhan ako ka ano mo ha. Pero paggabi ako ipaibton ni. Kung adlaw testingin lang asay kusog. Tinda og piliti ana man na ah. Suki ko ta di duha ka wifi mo ha. Pili lang ka. Oh, siya rin nakabalo niya lang. Ah. Usog po kayo limuganan eh. Rato na minay. Sige na maratuwa sa kapos ba? Naabot pa nila ako. Di po ta pwede magbunga na ila Axel. Di po naman nagana mag-connect dito. Yan ako sa kapos. Merkulis. Wala man ka. Sampahan ko. Sampahan na siya. Lagot yung pinansan. Babot wala. Dari yung papa. Okay rin kung mag-inom na kapag abot. Sus, mag-abot kapoy pa tayo. Asan yung papa? Oo, ano yung ito nag-inom? Tabok sa kalsada. Sampahan. Ha? Ano? Hindi ka pag nasusik yung trabaho. Hindi siya. Hindi siya. Sige po kita isang padala. Ipa-check up dito. Padala sa kwarto. Saan kwarta? Wala. Ipa-check up. Lumutan. Nanay ko niya mama, ikaw po, utropo ka. Ikaw manager. Wala na something. Kailan ka na, pinsan na. So, katawa lang siya. $100 ko. Makabarato na gid sila kung nanay bus. Sisinta gud bular gud isar ka tao. Yung larga 1 hour. Turno 1 hour bular gud siya. Larga na 1 hour. Dili kay dugay. Wala ta pag ka naog. Sakay na lang tagbasa ni 60 pesos ro. Dako pa.
Lahat ang dire, lahat po dito. Sugat, dito agis pikas. Ah, grabe. Nakita din mo to dito sa kwan. Bayad na to. Ha? Bayad na to sa iyo tama. Oo, man to siya. Sa munisipyo ba? Sa kita kayo ng usawa. Nagalit nila, hindi taga na. Siguro. Ina nga, pagpuan ka niya, pulo. Hindi na na to. Hindi na. Ang December gyud Domingo gyud. O gyud mamayad. Ang December na ada discount. Pero mas dako og discount ang January. Ano ba? Dengar dako na magini bawasan nila January kung sa January kung bayad. Kung December ka na Japon 10 lang daw 10%. Tungod sa discount daw, mo na di malalag malangan sila. Ya kasagaran mo daw mamayad tagpo do kay yuta. Tagpo do kay masib tag libo. Kung January. Sino mo? Kung nila nga, mabigad sindikan, may discount. Naga ni discount. Pero mas dako do January.